karon nga i-prepare unta ani. Pero tungod api kang tag-oras. Sa ato na ning short lang, no? Dili gid siya ang bukong nga programa kung gimo. Ito lang ning ilaktod-laktod para dalit na mo man kay alas 12 na. Okay. So before ta magsugod, akong ganyo ang matag-usahan mo manindog ta alang sa atong pag-ampo, no? Pag-ampo ta. Amahan namong Dios nga nasa langit, salamat o Dios nini nga tuhon, salamat nini nga adlaw. Salamat bisan pa man niini nga tagbalay nga naga pasidungog da kanimo karon nagatuman si mo inubot pud sinusubo amahan. Salamat sa matag usa nga niya karon nga safety nga nakaabot ning tanan dinhi nga dapit. Ug salamat sa katumanan sa kalampusan nining maong plano nga imong gitubutan o Dios nga nahimo na mo kini tungod sa imong tabang sa matag usa. San pa man sa pag-prepare sa tanan nga niya karon dinhi. Salamat po Dios. Ikaw gyud naghatag og kusog. Naghatag ka og mga maayong hunahuna sa matag usa nga involved niini nga buluhaton. Salamat po Dios katumanan. Ug salamat sa kalipay sa matag usa karon nga niya kami mo witness. Mo pasidungog da kanimo aron ikaw mahimuot sa mga kinabuhi. Salamat dinhi nga pamilya. Sinugdanan pa lamang kini o Dios sa among tinun-anay pagduol da kanimo ugad. Among gi-welcome imong balang espiritu karon kautuhon o Dios. Mo join magapamuhat sa matag usa kanamo sa among makasing-kasing sa matag buhaton namo ni kontrol. Kini tanan ugad amo kang pasidunggan, amo kang pasalamatan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so maglingkod ta. Before ko mag-pray sa bata mga igsoon, ako'y gamay nga message, no? Ako lang ni short code. Taas-taas gini siya unta daghan pero buti wala na tay oras. Aron ato gid masabtan kun unsa gid ini atong gihimo. Mo man ni pinaka-importante, no? Mo gini pinaka-importante mga igsoon akong i-share sa inyo.